timbungan, 140 ang kilo, 70 tumaw. Tapos ay kung tamarong nag-asog, preso kayong tamarong. Isa-isa na tayo timbungan, kung tamarong nag-asog, preso kayong tamarong timbungan. Good morning guys! Buntag sa Jo, na nanuro dari isda majo hinon pud kay arang mga tao dari di na jud ingag mo dagbong Diyos merkadog sa Jo. Sa una sa upay COVID, tag saray manuro karon na COVID, sige nagpanuro dari mag grabe magisunod lagi na sila panghaw nga to. Grabe kasi kaadyo. So today guys, manguha ko og bani ang itabon sa ang tanom kay aron di mga pagdo kay garabing inita ilhan mo init ron kay taas nagadlaw. Nya mga sunog tong ahong gate transplant daadto sa garden. So manguha ko og bani para di po sila intawon mapagdo kay harang di pa jalalim intawon magbugwa dadto sa mga matay ra. Oh by the way guys, dar kakao. Amo ni nga pahinugon daghanan na. Amo na nga pahinugon kay arong maka tas liso na maka kaunta tamis ra ba nang nga nagmahinog na anja makahimo pa jud ta og tablija which is maoy ingredient sa paghimo og sikwati para natin masikwati puhon mga pila ka buwan from now kay di man pud na ingagma kuanda don kay ibuwad pa man nimo. Okay, so magkuha di kog sundang na buing magkuha ko bani wa ko sundang di ay magkuha ko sundang kay may tangitig ba sugway sundang na buing dara magang sundang dari ning palit kog sundang sa ubay guys. Dari panis merkado sa Alicia, kinintos ni kaya namin bigay palit sundang sa una. Karon, pagpalit na rito sa ubay, 350 ra dito, so nakatipid kog 150. Liman ka, dako na po ng kwartaha, oy. Okay, so asam tamo ko hagbani ha? Siyempre, tos kasagingan, lisod po. Nagsata guys, kaya pa may saging. Mura ta na ni amo. Yeah. Saging tundan. Ag saging pisot, mao na ramen nabilin kini angay man sila kay tamis man kuno. Tamis kuno saging pisot mo hinog lahi ra kuno sundan. Lami kuno pag saging pisot. Gailis ko guys, kay grabe singutan na kay gatiwas kog tanong mo anan ko mag-vlog kung tanong na kay nagdali ko. Hara mo palilion guys. Wa pa ko maghuman og butang og bani kay madluoy mapugusagi ka na hapdosa naman. Mura naman jang hilak na nagluha-luha naman jang sige na nagluba. Ngit og laing bani nga kakuan kay di ko dari kinay mga bunga. Sayang na muso siya basig mahapdosan basig di na jang modajon. Na sayang pagbunga grabe naglulagobo na pagsilingan. Na guys. Agaban wa pa intoy bani guys katong dadto pa into na mabutang ig bani. Kay mangita pala kog kukuha ag bani. Luujag ang ikuha ag bani to ha. Ana, sus ikaw kuno pa ingana ikaw kay panitan nga wa kay sa, di ba ka sus, di ba maghigwaos. Ang luud sa taon.
Uy, magdali-dali day karon guys, kay nakalimot ko guys karon day kasal sa kauban na mo simbahan. Muatin ko guys, although live ra, di man ko makaatin og nakusbay kay wa may signal daari, so muadto ko ruskuan hala. Sa pa kay manawag ko undo magpakuha ko kay gusto ko mo tan-aw ba. Gusto ko makakita silang seremonya sa baka nang paso-paso niya. Lami ra ba maghuhilak og naikas dun. Paul, nga na man ko og naikas mura maglami maghuhilak. Labi na ka nang tugtog na ng mga sweet music bitaw nga about sa mga panag-uban niya. Puang ba dyan maghuhilak kasi gusto rin. So, ganahan ko guys, at kami nawag ko enjoy karon. Pasignal ko dito kay mo atin ko sa kasal. Bisag sa FB Live, Ramadyo. Naraman kakita po kong paso. Huma nagkasal kaya dyan, mura po kong kahilakon. Magbuang, bisag sa live, ra ba? Di kayo makakuan ko po, makadani ba? Garabing ko sa gauan ganyan na guys, ning unos. Bawo nga mura, kada adlaw na naman mo unos daari. Naman siguro gibaliw daari. Kada adlaw na naman dyan sige na, grabe dyan kasuga, grabe kilat, dagdug, kasuga kasi makalisang. Mas gani kani undang na damor dawadan ko gana bitaw nga mukuan maglihik-lihik karabing ka tugnaw ajon ja madlik pukus kilat ug dugdug. Hi everybody, so niundang na maguwan gakasinabot mi nga manguha mig bibi dari sa daam kana bitong itawag man nila Taiwan City bon sa tawag na Sinjuha. Kaban din ha sila Kinkin. Nasa sila YouTube channel guys, Ken and Kim Borato Vlog. Pareho ko po subscribe sa ilang channel. Kada adlaw na sila mag-post og video. Hoy, bana ba doon? Meron ba na mag-rapper? Ha? Musam pa kaday? Musam ka? Mag-vlog ka day? Ha? Mag-collab ka? Dali, mag-vlog ka? Hani pa na yung kao, di naman kita yung naong. Tara nga, mukha lupi. Takunan mag-unaw. Tana, kaya masama ta. Mao ni sila guys. Ken and Kim Borato Vlog. Goy labot nang sig bababas lujo. Mao sila guys. Dilebe. Langoy na be, padugay-dugay pala mag-uban-uban. Lako na kin, di ka kasudag pa hapon kin. Babe. Oh, pinaakay mo. Okay. So muna na guys, sagilang mga kuha, pang itsara nila dari sa daplin. Huwag ko mutos loob guys. Oy, sige, administrasyon pa ko. Piltan, belum taglimatok. Hello guys, kami na lamas kinabilin. Kay giapas na magidang mama, o gidang manghud sa ilang papa. Kay hapon naman, tingdiga muna pod. Ang sa to kay na, kay istorya kin. Dili na, istorya na. Hi guys, tanaw po ng channel. Ang saingan sa yung channel? Ken Borato Vlog. Okay. Ken and Kim Borato Vlog kuno ilang channel, tanawa kuno ilang channel. Lagan someday mo gahapon. Kuha og utanan. Di sa mo nang hagutanan. Libot mo na nila. Libot mo. Wa may katuod. Sige pa sila sundog panguha guys. Moto na mi guys, makita rin mi dito sa tindahan nila Kinkin kay mo palit mapukog panakot kay amang lutoon karon. Na may balik jang litsen Ken? Asin? Ahos? Murah, tindiro kay bawgan di jang tinda. Bijog man, haglik man ni mo Ken. Digdasmagan ka Ken ha? Tumbad ka. Alam mga way man. Lagi suwagan ta inahan Ken. Ha, ni pa pagkagam nga way man magkagahat da, labtan ka ba? Sige, munas magka insa ka ba? Uli na mi guys, kay mangita pa ko og panakot no palit ko sa tindahan nila Kinkin kay ang hit magudig di daghan og panakot kinahanglan kargado jig panakot ni. Manghimpuha sa ta kay grabing lapuka dadto uy mura po kugat na magtamak sa asak karang lapuka sige buuan na re. Jabo. Sige, tangara na guys, kuhaan mo ng sud. Abi na planggana rin eh. Kuara ng mga unod, kaya tagluan. Okay guys, mo ni gizahang unod. Diya ka ni, butun man ni, kuhaan ng lapok. Lakong bate, kaya mga panihapon. Pangbulikatan man ni guys, kaya makuha ng sud. Pero ba na nga kuha na, di na kinahanglan bulikatan, kaya na nga, bujang-jang na ng gizahang mga unod. Mao na ni guys, aduhon ni sa hinlo, bukon man ni sa kay na may mga lapok, kay mga an malinig lapok.
tadtaran karong manggawas ng mga lapok. Ja, kemutan po ni sa asin ug suka arang wa jay ang hit. Magunin sa unod man ang imo jang ahiwa-ahiwaan ba para sigurado jud nga manggawas tong mga lapok. Ja kemutan jud taman asin ug suka jud mo kinahanglan nimo ran ja tadtaran kay dugay man ni sa malata. Ug tadtaran nimo dali ra. Kahim gud ka adto ni jang unod ani guys. So gisahon ra man ni namo guys, butangan rag tuyo ug suka mura pag pinaadobo style. Mura ni sa og paklay bitaw guys, kisa man mukha og paklay mura jag ingana. Og dinid sa nimo lapuag maajo gahi ka sa mura grabber. Mo nang kinahanglan jud imong lapuag maajo kay arong inigisa nimo diretso na ka. Gibatangan lamang pud na magtangad guys ba arong makuha-kuha gid sang baho. Ja mao na ni siya guys. Wani na mo sila sabwig tubig guys, amo ning gibatangag Sprite. Dapat jud pinamaan ni. Unsa kay nabuntas na magbinaliw boys mo nang gihukad na raman pero ag uban gipama.